Pasok sa'yo'y kalooban. Jesus, ikaw ang kailangan upang ang lahat ng ito ay makayanan at maunawaan. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at parang puso ay nasaktan. Nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Minsan tanong ng isipan, bakit ba kailangan masaktan? Kung aking naintindihan, ito pala sa kabutan. Pagsulat, pagsulok ay hindi hadyan. Sa pagsunod sa'yo'y kalooban, hindi ko ang daan upang patuloy pa kitang paglingkuran. Ngayon ang kailanman, Jesus, tanging ikaw lamang lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at parang puso ay nasaktan. Nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Jesus, salamat sa'yo. Salamat sa mga paghihirap ko, sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, lalong tumitibay ang pananalig ko sa'yo. Lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at parang puso ay nasaktan. Mas ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong puganaw. Apat ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo ang siyang bahandi, kay ang Dios mahatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoon, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan,
kadaugan kagikutlo sa balaan kasulatan. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong butang sa tanan ng Igsoon. Salamat sa Ginoo sa lain usab nga ugna sa atong kinabuhi nga iyang gihatag kanato. Layat nga gipahigmatan ini nga sayo nga kabuntagon. Ang atong oras sa Igsoon alas 4:28 sa kabuntagon. May buntag ka natong tanan sa tanan natong mga pinalanggang mga follower o listener sa Shine FM 95.3 o sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Isa pa man si kinabuhi ni Brother Pops Dillon Mingito Garcis from Lapu-Lapu, Cebu City. May buntag pastor, may buntag sa kanimo dia Brother Pops Dillon Mingito Garcis. Kumusta man ang atong sayong kabuntagon? Ilabi na ni Pastora Imogen Candelario from KSA. Daghang salamat sa Ginoo sa mga maanindot nga kabuntagon sa Pilipinas o maayong kagabi o diri sa KSA. Wow. Salamat sa Ginoo nini nga tagna og dapit sa kabuntagon kayang yatag. Padayon siyang nagatiman kanato, padayon sa nag-amuma o nag-amping sa matagusan nato sa mga kinabuhi. Adlaw karon nga Sabado pitsa 19 sa bulan sa Oktubre. O niya sa sunod semana mga kaigsunan suman karon nga Sabado, katapusan nga Sabado sa Oktubre 26 na sa Oktubre. O nga pagkasunod Sabado pag yung pitsa 2 na sa November. Wow, grabe ka paspas. Dapat ikaw o akong paspas sabtan mamuhat diha sa buluhaton para si Mayas Ginoo. Dili na sige pasabot mga kaigsunan nga always kang moadto sa simbahan, kundi dili paspas nimo nga pasalamatan ang Ginoo everyday. Una nga sa sayo kabuntagon mga kaigsunan, dapat dili ta makahili hikalimot sa pagpasalamat sa buhi nato nga Dios. Nga sa atong pagbangon pa lamang, lain na usab nga gininhawa, lain na usab nga kusog, lain na usab nga panahon nga iyang gihatag kanato Igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Rayat Makasaon, ani ano usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugon dinhi sa FM radio sa 95.3 o sa social media Luzon, Visayas at Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan. Unang everyday mga kaigsunan nagkalain-lain nato nga ma-encounter nga mga challenges nga moabot ka nato. Pero to God be the glory, kanunay tang nagmadaogon kay kauban nato siya. Kanunay nga nagkalain-lain nga sit up o gihanay ang Dios aron ikaw ako kanunay gyud kang ma-challenge Igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga follower of listener sa Shine FM 95.3 gikan kayo sa Sito Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Arrieta. Panya humani ini mga kaigsunan, ako lang yun nga iton over sa atong DJ chain ang mao nga buluhaton. Kaya maabot yun ang panahon mga kaigsunan sunod tuig, magkalis naman yung amo ang kinamagulangan. Una nga, nag-ampo sa kus Ginoo, nga doon ako'y gamiton sa Ginoo. Labaw sa tanan ining mga dapit, kaya nasayod ta mga kaigsunan nga matag panahon doon ay iandam ang Diyos sa matag usa ka nato nga mga obligasyon. Wow! Dapat ang matag usa kanunay nato unahon ang Ginoo aron siya na ang magpahiluna para kanimo. Unang dunay mga sitwasyon mga kaigsunan manganghag ka sa pagkamaayo sa Dios, makaingon ka may wow, wa ko magdahom ani. Siyempre mga kaigsunan kung ang Dios may magapamuhat sa iyang gusto para nimo manganghagod ka kung kay makalitan mga igsoon.
Apan to God be the glory, kining tanan iya nagyuning plano para nimo, para kanako ug para kanatong tanan. Ang atong oras mga kaigsunan alas 4:30 na, alas 4:32 na kaigsunan. Mag-ampot ta ato kining ablihan Dios, magpag-ampo usa ta magpaambit sa mensahe sa Dios. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkiguban, salamat o Dios sa imong pagbantay. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pag-amuma sa among mga kinabuhi. Wala kami arang mahimo kung wala ikaw sa among kinabuhi, Amahan. O salamat o Dios sa dakong pribilehiyo kay gayon ang imong gihatag kanamo. Nanining matahong nga kabuntagon nga imong gihatag, Lord. Kami mapasalamaton nga na kanimo. Labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay, sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa tanan namong kaigsunan dinhi sa balok, dapit usab sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Miagabturan, ug sa tanan namong kaigsunan diha sa Gagwe, Lord. Salamat o Dios nga imo silang giampingan ug itipigan kanunay diha sa imong pagkamayo. Diha sa imong mga landong, sa imong mga pangko, Dios, kami magapasilog kanunay. Tungod kay diha kanimo ang kasiguruhan ug kadaugan ug kalampusan ug kauswagan sa among kinabuhi. Sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3, sa tanan namong mga pinanggap mga follower, sa tanan namong mga pinangga nga mga listeners, sa tanan namong mga pinangga nga mga viewers sa Facebook Live, Lord, Luzon, Visayas, and Mindanao. Bisan pa man sa akong kapikas kinabuhi nga nakaroon sa Saudi Arabia, Amahan. Salamat o Dios nga imo siyang gipinasahi o Dios sa mao nga dapit. Bisan pa man siya kauban o sa iyang mga agalon, Lord, giyahi kanunay nga din ang imong Holy Spirit may mga panarbaho. Salamat o Dios sa kadaugan nga imong gihatag kanamo. Namatag adlaw imo kami gihatagan og pinasahi gikan kanimo, Amahan. Sa tanan karon o Dios nga naminaw nining mao nga dapit, aduna sila nagkalain-laing mga problema, aduna sila nagkalain-laing suliran, Amahan. Apan angayan namong duolon ikaw lamang o Dios, kay ikaw may makatabang o makasulban ining tanan. Salamat o Dios sa makatawhan bisan pa man sa adunay mga gibati karon silang pisikal nga bahin. Naamang karon silang tasatagsa ka mga higdaanan. Naamang karon silang tasatagsa ka mga pinayanan. Lord, magapadangat ka kanunay mga mensahe nga diin sila adunay paglaom nga natanimo o sila muduol o mudangog nga natanimo, Amahan. O salamat o Dios ako mga pag-ampo nga natanimo na pinaagi usab sa imong autoridad o Dios nga imong gihatag kanamo. Ang tanang mga balatian o Dios, mga wagtang kini pinaagi sa imong mga labon, mga wagtang kini pinaagi sa imong hamili na dugo, Amahan. Salamat o Dios diningtak na o dapit sa kabuntagon samtang kami magapadayon sa imong gisangon kanamo alang sa pagpaambit sa imong mga pulog mga mensahe nga magahatod kanamo og kasiguruhan, magahatod kanamo kabaguhan, magahatod namo kaluwasan ini kumalabot ng mga panahon. Salamat o Dios sa imong pagtipig kanunay. Salamat o Dios sa imong pag-amping sa among mga kinabuhi, Lord. Ug salamat o Dios nga imo kaming gisuplayan sa bisan unsa namang mga panginahanglan para sa among inadlaw nga mga panginahanglan. Sa tanan nga makatawhan karon nga naa sa ilang mga obligasyon, naamas mga pagpanarbaho, naamas mga negosyo, naaman sa sasakyanan o Dios kung nagatravel man sila. Proteksyon ni ubantay ang ilang mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa among station manager, Pastor Gideon Canario, uban sa iyang tibok panimalay. Pastor Kim Ryan Makasaol o Dios uban sa iyang pamilya. O sa tanan nga mga DJ sa Shine FM, Lord, sa tanan nimo mga alagad, isa pa man o Dios sa kinabuhi usab ni Pastor Renato Saison o Dios nga naa sa balat sa Basay, bisan pa man o Dios sa pamilya usab ni Pastor Rese Baldonado, sa tanan nimo mga alagad, Amahan. Labaw sa tanan nining mao nga dapit, ikaw magapamuhat kanunay sa matakusan. Wala kami aran mahimo sa mo kaugalingon. Tanan namong mga pagkogi, tanan namong mga paningkamot, amo kining gitugyan o gisalig nga kanimo. Salamat o Dios sa pinasahid nga maghihatag kanamo. Takos kang himaya ng pasidunggan, itak na o dapit sa sayong kabuntagon nga imong gihatag. Dungog himaya, pinagi lamang sa imong bugtong anak, ang personal na mo aman luluwas. Ang tanan mag-ingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon, once again maayong buntag natong tanan sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod.
Manini nga pipila ka mga panahon ako ni nga i-turn over sa akong DJ o niya ako lang yun yung ibilin kining cellphone mga kaisunan saglit kining cellphone nga akong igamit iya masab ni niya ako lang yun yung ibilin aron maka-continue sa iya nga bulahaton alang sa mga request awit makalangit mga kaisunan. Salamat sa Ginoo ato nini nga pukion kining mao nga Biblia. Ang ato karon nga topic that is focus. Pag-igo o pagtumong. Gikinahanglan ko nakafocus ka, wala kay laing nga giuna-una kundi nakasintro ang imong mga paglantaw sa imuhang gilantaw sa unahan. Ang ato nga tema mga kaigsoon, let your eyes look straight ahead. Dapat ang imuhang panglantaw nakatutok o tarong sa unahan. Kung mag-drive kag motor, ang makadisgrasya sa kasagaran, kanang magsigig lingi-lingi, lingi sa left, lingi sa right, lingi sa left, pagbalik ni mo lantaw sa tubangan na ibato, sigurado yung kang lagubong. Na ay mga palot sa mga mangga, saging, o niya imong ligid linis, o na ay mga libaong, unsay mahitabo nimo. Di disgrasya. Dapat ang atong pagpangalagad naka-street ahead, nakapunting ngadto sa pagkamayos Ginoo. Wala tay lain nga himuon, wala tay laing buhaton. Dapat nakafocus ang atong kasing-kasing kalag ug espiritu diha gayon sa pagkamaayos Ginoo. Og sa diha nga ikaw nakita sa Dios nga imo ning gihimo, wow, nakafocus usab ang atensyon sa Dios para kanimo, para kanako ug dili siya makapugong sa panalangin na ihatag kanimo. Unsa ay ang ato nga tema, let your eyes look straight ahead. Dapat ang imuhang mga panglantaw naka-straight paingon sa unahan. Ayaw naglingi-lingi, ayaw naglingi sa wala, ayaw naglingi sa tuo, ayaw paminaw sa wala, ayaw paminaw sa tuo. Dapat maminaw ka sa mensahis Ginoo. Amen ba? Ay kung ang imong paminahon left and right mga chismis sa pikas, sigurado yung kang di ka concentrate sa imong pagpangalangin. Maghinaot ko na ang matag usa diha sa imong pagpangalagan, dapat nakafocus ang imong atensyon labaw sa tanan kon moadto kag simbahan. Walay lain natong giana diha sa simbahan, mao nga mahimaya nato siya, mag-glorify nato ang buhi nga ngalan sa Dios. Adunay mensahe si Pastora Imogene Candelario. Amen. To God be all the glory. Wow. Amen. Amen. Yes. O hinungdan ini matahong nga kabuntagon, walay rason nga dili ta makapaambit sa mensahe Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Florentino Skip gikan sa Davao City Government nga kanunay nakasentro o nakafocus aron pagmonitor sa tanang mga programa gikan nining mao nga bukid ug dinhi sa Sitio Balok igsoon ug sa uban nga mga programa nga diin iya gihatagan og pagtagad para sa himaya sa Dios. Ikaw ug ako adunay nagkalaing-laing hantay ang Dios aron diha nga imong matrabaho ang para sa Ginoo, trabahoon usab sa Ginoo ang para nimo. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Pops Jilon Mingito Garcis. Salamat sa Ginoo sa kanunay nga pagdasig sa pag-share sa balaang kasulatan, Pastor. Yes. Atong pasalamatan ang Ginoo niini. Kay maunig dako nga trabaho
trabaho sa tao nga gitiyal sa Ginoo, nganha kanimo ug nganha kanako. You and I gihatagan tag obligasyon aron ikaw ug ako makapaambit sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Kung atong imaginon, kung dili ta maka-focus sa atensyon even sa atong inadlaw nga mga pagpanarbaho, ang imuhang una-una dili buo, dili kumplito, kung dili salhag. Unsa may mahitabo sa imong gitrabaho, di ba mga guba? Di ba mga daot? Kung dili naka-focus ang imong una-una, kung ang imong una-una nakasintro diha sa tag-iya sa mga butang nga mao ang Dios, nakasintro usab ang Dios nganha kanimo. Wow, kapong adlaw maigsoon before ko ning travel, akong gitsin sa oilan ang motor, unya nakadalikyat ko kamay ug lantaw sa kilid. Pagbalik na kog lantaw while ko nagbuko nanga usik na ang oil. Dunay na nga usik maigsoon nga naman, wala ko ni gamit og impondo, di ka nakukuha dito sa bulutangan sa oil. Kamay rabia ang alagian or tulubilan sa motor igsoon. Gamay nimo nga wiri, hulog gid ang oil. Mao nga diya sa pagpangalagad, kung ang imong pagpangalagad ngadto sa buhi nato nga Dios, dili ka nakapunding, dili ka naka-focus, hinumdumi, mawasi ang imong una-una sa kilid ug sa side to side. Dunay mensahe si Pastora Imagine, focus lang yun ta sa Ginoo, Pastor. Ilabi na sa mga balaang pulong sa Ginoo, dili istorya sa mga tao. Yes. Niining mao nga FM radio, wala tay lain nga gikuhaan o panag-inan, kung dili panag-inan diha sa balang kasulatan, kung ug labaw sa tanan katong mga tao nga giprogress sa Ginoo, katong mga tao nga gikan sa pinakauyamot, gikan sa pag-atiman sa mga karnero, gikan sa kaumahan, giprogress sila, giuminto sila tungod kay ang ilang serbisyo nakita sa Ginoo, nga ang ilahang pag-atiman nakafocus. Atong basahon ay ang atong oras mga kaigsoon na nagdagan man. Unsay ang atong tema mga kaigsoon? Let your eyes look straight ahead. Sulay nag-drive sa highway, labi na diha sa Cebu City, bumper to bumper. Kung dili gani ka nakafocus sa imong una-una, gamay nimong negatibo, lagubog yun ka. Sigurado yun ang mabangga yun ang imong sakyanan. Sulay nag-agi das carbon. Kung dili ka nakafocus, nakasulod ka one way, pag abot sa unahan, sikpaw yung kas mga mananako. Nga man, ang imong una-una wala sa imong gitrabaho, kung dili unsa kahay imong giuna-una, ikaw ug ako ray nahibalo. But remember, igsoon, dapat sa tanan nimong trabaho nakapokus ka. Labaw sa tanan ang imong kasing-kasing una-una nakapokus o nakasintro sa pagkamaayos Ginoo. Ayaw huna-unaan ang mga daot, ayaw huna-unaan ang mga sayo, ayaw huna-unaan maigsoon ang mga baho nga mga subilanon sa imong isig katao, kundi huna-unaa ang mga maayong mensahe gikas Ginoo nga makahatag nimo kadaogan, kasiguruhan ug bag-ong kinabuhi dinis kalibutan. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Pops Jilo Mingito Garces from Lapu-Lapu City. Tama jud, dapat nakafocus lang jud ta sa Ginoo, kay kung dili ta mo focus sa Ginoo, mo resulta problema o kagobot. Yes, 100%. Nanuman maminaw magkas palibot, maminaw magkas mga marites, maminaw magkas isyo. Ang mga negatibo may imuhang hatagag importansya o balor sa imong kinabuhi.
Apan kung nakafocus ka sa mensahe Ginoo, wow, everyday kanunay presko ang imong kasing-kasing, kanunay presko ang imong una-una, labaw sa tanan naghari kanunay ang gugma sa Dios diha kanimo. Adunay mensahe si Pastor Emigene, mas grabe mo please ang Ginoo sa mga tao nga mapaubsanon kay sa mga tao nga mapahitason. Yes, biblical sabna. Bulahan ang magpaubos kay ipataas o ang magpataas ipaubos. Asa makaanang duha? You and I gatagan og kagawasan kung unsaon nimo pagpili ni anang duha. Dunay mensahe si Pastor si Ma'am Norberta Yutratse from Bulod Bindoy, Negros Oriental. Good morning Pastor, og sa tanan nga nagsunod ni ining imong programa dalay ko ang Diyos. Unay nindot nga mga mensahe, kanunay tang nagdahig sa Ginoo, kanunay tang nag-glorify o pinaagi ni anak naghatag tag respeto sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa tong kininawa. Amen ba? Namabasa na tang mga Exon. Ingon diri sa 25 ato ning basahon tan-awa ragon kapitulo 4 sa panultihon bersikulo 25 ngadto sa 27. Pero sa 27 dunay palikayan nimo. Ato ni klarohon. Ingon diri. Tutok diretso sa unahan uban ang pagsalib, ayaw pagduko tungod sa kaulaw. The question is, nganong maulaw man ka? Kung wala kay binuhatan nga dili mao atubangas mga tao, labaw sa tanan atubangas Ginoo, taas noo. Wow! Wala kay angay kaulawan sa imong silingan, wala kay angay kaulawan sa mga tao, mga baritis, kay ang imong gibuhat dili dinautan kung dili tinarong atubangan sa katilingban, labaw sa tanan atubangan sa Ginoo. Dili gud mahitabo nga muduko ka, dili gud mahitabo nga ang mga tao nga imong ikahibalag mulingiw ka, kung dili nakafocus ka nga naman taas noo kahit kanino basta na ay Ginoo. Amen. Wala man kay gikaulawan, wala man kay gikabilingan, kay ang imuhang nakafocus sa imong kasing-kasing una-una kanunay nimong gipaharik ang gugma sa Ginoo. Unsay gingon diri sa 26. Wow! Tun ipag-ayo ang buot mong buhaton o bisan unsay imong himuon mulampos kagayon. Dapat atong una-unaon ang matag panit sa atong kinabuhi, matag trabaho, matag lihok, kanunay nakafocus ang imong kasing-kasing una-una. Hinumdumi mulampos kayo ka kay dili makamapalpak. Kanunay manimong gikonsulta ang Dios, Lord, imo magyuning plano, imo magyuni nga kabubuton para kanako aron ako kanunay magiyahan nimo. Every decision mga kaigsunan dapat kanunay na nimong gikumitar ngadto sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Foreman Saldi from Sikihor nga nagwas usab sa atong programa karon. Maayong butag Pastor og labaw sa atong buhi nga Dios. Wow! Maunay nindot nga mensahe. Labaw sa buhi nato nga Dios, kay labaw siya sa tanang butang nga atong gikinahanglan. Labaw sa buhi nato nga Dios og sa tanan nga nagsunod ni ining life. Hinumdumi everyday, every seconds, labaw gyud naton ang Dios nga ihimaya sa tibok natong kinabuhi. Og salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diha Foreman Salditano diha sa Sikihor, ilabi na sa imuhang nga pamilya ni Sister Maria o ni Dong Jeep.
ug sa tanan nga mga kaubanan diha Brother Rami, Adong Juni, ug si Brother Martin, mga kaigsunan, ug sa uban nimong mga kaubanan diha sa engineering department. Ilabi na sa akong amigo mga kaigsunan, si Sir nalimot na kong mga igsunan atong safety officer diha mga igsuon. Usahay di atong una-una mga kaigsunan, si Sir Wendel Lasso, o sa tanan nga mga staff diha sa operation sa hotel and convention center diha sa Sikihor mga kaigsunan. Ilabi na sa atong amigo diha nga si Pastor Brawley Duhay Lungsod o ni Pastora Roslyn Duhay Lungsod mga igsuon, ug sa inyong mga kaubanan diha mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga katawhan diha sa Sikihor o sa Luzon, Visayas and Mindanao o sa kilatibukan sa Pilipinas, even sa laing mga nasod. O sa daig giingon diri maigsuon, tanan natong trabaho dapat atong una-unaon. Imposible mulampos ka sa imong trabaho nga imong una-una wala nakasintro. Bisan unsa kayano nimong trabaho, ang imong una-una wala diha sa imong trabaho. For example, naglansang ka, unya wala ka naguna-una nga kanang imong gibit-bit martilyo, kanang imong hagilansang lansang ayay. Kung wala ka nakafocus sa imong hagilantawan, naglingi-lingi ka kung unsay nakadisturbo sa imong paglingi, ang imong kamot mo'y madukdukan sa martilyo. Unsay mahitabo sa imong kamot. Gamay ni sa ilustrasyon, gamay ni sa bingay, pero bug at bini kay matuktok pag yun ang imuhang kumalagkuan na. Amen ba? Dapat matagtrabaho, nakafocus o nakasintro ka sa imong trabaho, labaw sa tanan trabaho para sa Ginoo. Unsay giingon diri sa 26, tun ipag-ayo ang buot mong buhaton o bisan unsay imong himuon mulampos kagayon. Dapat ayuhan nimo eksamen, ayuha og huna-una, ayaw dayon og desisyon. Ikonsulta ang Ginoo, Lord, kung imo ni plano, di gud ko mapakyas. Wow! Matagutlo sa atong kinabuhi, dapat nakafocus sa Ginoo. Yes, every second, every minute, dapat nakafocus ang atong atensyon ngadto sa pagkamayos Ginoo. Versikulo 27, doon nalay ipabuhat ang Dios. Versikulo 27, ingon diri, likayi ang dautan og lakaw og tulid. Wow! Dili di ka makalakaw og tulid kung dili ka kalikay sa dautan. Mao mo na yung mugano nimo. Muingo mo na, brother, sister, wala bitay galantaw. Si pastor, si pastora, wala nakakita. Hinong dumi na ay nakakita nimo tuwas langit. Ayaw padalas tentasyon. Ayaw padalas mga problema. Ayaw padalas mga kabugat. Ayaw padalas kagubot. Focus ang imong atensyon sa pagkamayos Ginoo. Mga sitwasyon nga imong naagian, mga kaigsunan, mga problema, kagubot, talik din na, iwas out, tas imong una-una. Focus ka to sa unahan, kay ang gustos Ginoo, kanunay ka nakafocus sa unahan, kung unsay mahitabo nimo, unsay mahitabo nako. Kanang nasluyo, kanang nahitabo, ayaw na naging. Una-una kanunay ang mga butang, nga diin ikaw ug ako, giluwas kas Ginoo. Amen ba? Dapat sa atong pagpangalagan ngadto sa Dios, kanunay nagasintos pagkamayos Ginoo. Unsay Ginoo ingon diri, likayi ang dautan og lakaw nga tulid og ayaw gayud pagtipas bisan usa lamang kalakang tan-awa ra. Gamay nga sityat usa lamang ka step, in one step, goodbye Philippines. Sa imong trabaho, pila ang measurement na ama si Foreman Saldi?
Pila ang imong measurement sa measurement nga imong gisukod. Mukibra gani nag usa ka point. Pila ka measurement by meter, pila ka meter ang imong gisukod. Abot sa una 15 na gyud ang hiwi ah. Ang haligi kung dili na tuntunado, abot sa babaw mura na gibagyo. Amen ba? Unsaon nimo pagkuha sa street nga haligi, mao hinungdan nga dunay hulo. Hulog gikan sa langit, panalangin nga way ikong karangan ni atong nakafocus sa pagkamayos Ginoo. Hinumdumi si Jesus nagamit sa daghang mga sambingay, nagamit sa daghang mga parables aron ang mga katawhan mayano ang pagsabot diha sa balang kasulatan. Apan hinumdumi katong mga katawhan di gani agpas sa mga sambingay ni Jesus magproblema gyud. Apan kung ikaw ug ako nakasabot diha sa mensahe sa Ginoo, bisan unsang pagsulay, bisan unsang kalisod, mga problema man, mga balatian man, mga kagubot man, tugat bida glory, ikaw kanunay magmadaogon kay nakasintro, nakafocus ang imong atensyon diha sa pagkamaayo sa buhi nato nga Ginoo. Wow, mao na gikingahawas Ginoo. Sa tanang trabaho, sa tanan nimong obligasyon para sa imong pamilya, para sa kausaban sa dagan sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit, kauban nimo ang mensahe Ginoo. Mao gid ulit ko nimo, maunay mo dasig nimo, maunay mo hatod sa kadaugan kasiguruhan sa matag usa nato kinabuhi dinhi sa kalibutan Igsoon. Ingon ang Filipos Kapitulo 4 versikulo 8, punon nato ang mga butang nga iya sa langit. Punon nato ang atong una-una sa mga butang nga ato sa langit, dili sa mga butang sa kalibutan. Unsa man ang mga butang sa langit, pastor? Mga butang nga dili madugta, mga butang nga ikalipay sa Ginoo nga mao ang paghimaya ug pagpadako sa iyang ngalan. Wa man siya magkinahanglan og sakyanan, wala man siya magkinahanglan kwarta. Ang iyang gikinahanglan nga mahimaya nato siya, mapadako nato siya, mapasalamatan nato siya. Ato sa ikasigar mo sa tibok kalibutan, brother, sister, wag yung ko'y laing kisiligan ang pagkamaayo ragos Ginoo. Usa may bation sa Dios sa diha nga imo siya gipasigar mo, wala nimo siya gikaulaw sa isig katawo, sa imong isig katawo. Wow, unsa may bation sa Dios, malipay siya, maabli ang panalangin, panalangin nga walay ikong karangan magaabot sa imong taksa-taksa ka mga sabakan. Sa tanan nga naminaw karon sa FM radio, sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, mao ni sikreto nga maabli ang kasing-kasing sa Ginoo para sa matag usa ka tawo. Amen ba? Makahilak yun ko sa pagkamaayos Ginoo. Yes. Dili ta makahilak sa mga problema, apan diha sa pagkamaayos Ginoo, hinumdumi makahilak juga kung ikaw o ako nakasabot sa mensahe Ginoo. Apan kung dili igsuon ang mga mensahe sa Ginoo, bug at guning dawaton sa tao. Usa sa akong amigo kahapong adlaw while naglasti, paingon midto sa ospital. Ingon siya, ang tinuod, pastor, ang tinuod, sakit man ang mensahe Ginoo, pero kung maka-adapt lang yun ang tao, wah, blessing ang abot. Ako sa ginang tinuod na, sakit man ang mensahe Ginoo, apan hinumdumi, maunay mo turugin nimo, maunay mo tarong nimo, aron ang imong mga panglataw maka-street ahid sa pagkamayos Ginoo.
Adunay minsay si Ma'am Norberta Yutransi. Amen. Yes. 100% mga kaigsunan. Kung Biblia gani ang hisgutan, moingon yun ko 100%. Kay diha sa Biblia, ikaw ug ako makapupo kag maayong pagtulunan nga dili gikan sa tawo, kun dili pagtulunan gikan sa atong Ginoo. Ingon ang Filipos. Kung doon mo'y Biblia mga igsoon, mao ni usay masipyat ang tao igsoon, nga naman makafocus mas mga butang sa kalibutan. Wala mang nakafocus kung nakasintro ang una-una sa tag-is mga butang nga mao ang Dios. Unsay rason tungod lagi sa iyang pagkapadawa-dawa. Tanawa si Apostol Pedro sa diha nga nagsugod siya og lakaw paingon ni Jesus dito sa ibabaw sa dagat. Nakafocus ang iyang una-una, nakalantaw siya sa bagyo ug balon na nagpadulong niya. Wala pa gani nahitabo ang balon na balaka niya si Apostol Pablo. Unsay nahitabo ni Apostol Pedro ninghinay siyang unlod igsoon. Ikaw ug ako kung lantaw kas mga problema mo hinay-hinay ug unlod ang imong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Igsoon, dili na mo'y plano sa Ginoo kanimo. Dili na mo'y plano sa Ginoo para sa mga tao, kung dili nangita sa ipamaagi aron ikaw ug ako makafocus ngadto kaniya lamang. Hinumdumi ang Biblia, gipugna ni aron ikaw ug ako magiyahan gayud kanunay nini. Grabe, sobra-sobra yun ang pagkamaayo sa Ginoo sa matag usa nato kag kinabuhi pastor, labi na sa akong kinabuhi dili. Wow, inoon tungod kay dunay mga sitwasyon igsoon nga i-challenge ta. Sa diha sa mga challenge, diha masukod kung kinsa ka at bangas Ginoo. Apan luyunin ang tanan, hinumdumi, kadaugan, kasiguruhan, pinasay nga gikan sa Ginoo, maunay ihatag sa Dios ngadto sa matag tao. Atong basahon igsoon, ingon ang Filipos kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 9. Dapat dili nakasentro ang atong una sa mga butang. Dapat nakasentro o nakafocus ang atong una sa tag-iyas mga butang nga mao ang Dios. Amen ba? Kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 9. Sa katapusan mga igsoon pun-a ang inyong una sa mga butang maayo. Wow! Una di ay nato usa di atong unahon pagbuhat mga butang maayo, mga butang nga makatabang diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Una sa tanan atong hinumduman sa katapusan unsay pamaagi nga mahimayan nato ang Ginoo, puno nato ang atong mga panghuna-una sa mga butang maayo, dili sa mga butang nga daot nga madunot lang. Unsay giingon? Sa katapusan mga igsoon, pun-a ang inyong una sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang nga matuod. Unsa ang mga butang nga mga matuod? Mga butang gikas Ginoo. Daygon sa mga butang alang sa matuod. Ligdong, ligdong, matarong, putli, matahong, ug halangdon. Kung ligdong gani ka atong bangas Ginoo, nakasintro o nakafocus ka sa Ginoo. Matawag ba ang usa ka tawo nga ligdong sa iyang isig ka tawo kung dili siya nakahatag og atensyon sa iyang isig ka tawo? Dili. Matawag ba siyang ligdong nga Kristohanon atubangan sa Dios o ang iyang kinabuhi dili haog diha sa pulong sa Ginoo? Dili. Una, tumasahon na
Ingon diri. Sa katapusang mga adlaw pun-a ang inyong una-una, kinsa man ang inyong ikaw ug ako na i-address na, dili lamang na ni pastor ni pastora. Wala nag-ingon ang Biblia nimo pastor, nimo pastora, nimo organisasyon, nimo unsa pa diha sa title sa simbahan, kun dili gi-address ni matag usa ka tawo. Hello, gi-address ni matag usa ka tawo. Ingon ri, sa katapusan mga igsoon pun-a ang inyong una-una sa mga butang nga maayo ug angay daygon. Wow, pagbuhat gani kag maayo, di gyud ka kapungan nga naay modahi nimo basta maayo ka. Pero magbuhat mo kag dautan, apoy modahi nimo, kinsa mapoy modahi nimo? Mga dautan lang sa alang-alang ang mga dautan mo'y modahi sa mga maayo. Hello, dinis kalibutan magkaigsunar maguna sa duha. Kung ang dautan magbuhag dautan, kinsa mapoy mudahi? Nagkatulad po mga dautan. Pero pubuhat kang maayo ang mudahi nimo. Wow, ang maayo. Kinsa man ang Dios, dautan siya maayo. Maayo ang Dios. Kinsa may mudahi nimo kung magbuhat kang maayo ang Dios. Kinsa may mudahi nimo kung magbuhat kang dautan? Si Satanas. Klaro dili. Laro kayo ang Biblia. Maunga ikaw o ako dapat nakafocus o nakasintro ngadtos Ginoo kay maayo siya. Atong ipli ang maayo. Padayon tamang ison while nag-play ang maayo ka. Hinumdumi, kung maayo ka, atubangan sa imong sikataw, maayo ka atubangan sa Ginoo. Hinumdumi, maayo ang Ginoo, mo panalangin kanimo. Ang panalangin nga ihatag sa Ginoo kanimo, kanako o kanatong tanan, puro mga maayo, dili puro mga dautan, dili puro mga salin, dili puro mga red chick, kundili puro maayo. Wow, manghinaot ko, inintak na og dapit sa sayong kabuntagon, nakafocus ang atong atensyon diha sa pagkamayos Ginoo. Unsay giingon diri, sa katapusan mga igsoon, una ang inyong huna-huna sa mga butang maayo. Wow, ug angay daygon sa mga butang nga matuon. Naagud ay mga butang nga matuon. Unang mo ingon ang uban mga igsoon, wow, grabe sa wagin ko pagdahong. Moingon gani ang tao mga igsoon, wagin ko pagdahong. Kamo na'y mahitabo niya, duha na ko'y mahitabo, dili maayo o maayo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Emitin. Amen. Amen. Focus on the good things from the Lord. Yes. Ayaw focus kung dautan. Kaya makafocus ka sa dautan, imo una-una, puro dautan. Hangtod di nakakatulong. Kaya imo una-una, dautan. Pero kung nakafocus kang maayo, wow, lami kayo mo katuhong, matos pas taga-Sibo. Inigmata ni mo, presko ang una-una nga naman. Pagmata ni mo, ipasalamatan na usap ni mo ang Ginoo. Ano na yung mensahe si Pastor Emitin? Patulong na ko, Pastor. Have a blessed morning and evening, everyone. Palihog niya ko. Please, Pastor, matinud-anon ka. Kay Ginoo lang yon ang sobra ka matinud-anon. Yes. Ato ning i-play mo ison matinud-anon ka.
Salamat sa Ginoo. While nag-play ang mga music, matinod-anan ka. Request by Pastora Imagine Candelario from KSA Exxon. Sukat man sa sandalan, ikaw gayon magtinugan. Sa panahon na kami nasangit sa ngalan mo, tungkol mo mga Ato ni siyang ipadayon sa pagbasa mga kaigsunan nga to sa versikulo 9. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Wow! Diha po sa nakatunan, Jasmine says Ginoo, ato po siyang ipakita dili lamang sa atong pinulungan, kung dili mismo pakis na sa ison sa imong binuhatan. Ang sa gingon dire, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat, na dungog, o nakita diri kanako. O ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Wow! Maunay gustos Ginoong Exxon. Kung unsa may ato nakatunan diha sa pagkamaayos Ginoo, ato nang ipakita sa atong pagkatao. O atong makita, o atong ikapakita sa atong pagkatao, ipakita usab na sa imuhang isig katao. Kung diha magsugod ang Ginoo, imong gipanako sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emedwin. Amen. Ingon ang Kolosas Kapitulo 3, versikulo 2. Pag-una-una sa mga butang na langit nun, dili sa mga butang yotanon. Mauna mga iso, kung nakafocus ta sa atensyon nato sa mga butang yotanon, madugta na guni. Pero nakafocus ang atong una-una diya sa langit nun nga mga butang, di gud ta kalimot sa pagkamayos Ginoo. Atong basahon ang Kolosas. Ingon diri sa mga Kolosas Kapitulo 3 versikulo 2 Exxon. Ingon ang mensahe diri sa versikulo 2, una-una ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Wow! Gitagaan ta pamaagi aron sa pag-una-una o makafocus o makasintro at atong una-una diha sa mga butang na naa sa itaas. Dili sa iyong mga igsuon nga mangandoy kas mga butang dinis kalibutan. Apan unaha ang mga butang na ikalipay sa Ginoo. Unsa man ang mga butang na ikalipay sa Ginoo, ang imuhang nabuhat. Ang imong pagkamaayo sa imong isig katao. Even sa pagtabang, even sa paghatag og panahon ni adtong mga katawhan na kinahanglan sa pagtabang, panabang. O nay gustos Ginoo, nagtigom ka mga bahandi ngadtos Ginoo, kay mismo ang Dios dili siya makapugong pagluwas kanimo gikan sa kasalanan dinis kalibutan. Ang pamaagi sa Dios lisod tukaron sa tao, apan sayon lang ni tukaron sa tao kung ang Ginoo nagahari sa iyang kinabuhi. Makaadap pa siya, magkinabuhi man siya, makakuha man sa pagtulunan sa kinabuhi ni Jesus. Kung sa igingon diri mo Exxon, una-una ang mga butang langit nun. Kung naguna-una ka sa mga butang na langit nun, that is nakafocus ka sa mga butang nga tuas langit. Wala ka nakasintro sa mga butang dinis sa yuta. Amen ba? Una-una ang mga butang langit nun, dili ang yutanon, kay namatay na kamo og sa inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inipakita na niya makita usab kamo uban kaniya. Wow! Dili na kamo ang nabuhi, kundi si Kristo na ang nabuhi sulod sa inyong kasik-kasiko na unang sanabutan. It meaning to say,
ang imong kinabuhi sa kalibutan karon sama sa kinabuhi ni Jesus. Mangutana ko, unsay gibuhat ni Jesus kaniadto? Kung ang imong gibuhat karon sama sa gibuhat ni Jesus kaniadto, wow! Ang Dios mahimuot kanimo ug ang Dios mahimuot kanato ug kanatong tanan nga nagsunod sa balaang kasulatan. Sunod nga mga bersikulo, ingon ang Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 2. Ingon ang mao nga mensahe, dapat itutok ang atong mga mata ngadto sa unahan. Ang ato nga tema mga igsuon nga atong gidiscuss karon, let your eyes look straight ahead. Maunay gisulti dinhi sa Panultihon kapitulo 4 bersikulo 25 ngadto sa 27. Ikaw ug ako dapat nakasintro ang atong una-unang kasing-kasing ngadto lang gyud sa Ginoo. Wa kitay laing himuon. Ingon diri mga kaisunan, Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 2. Daghan kay mga disgrasya sa kadalanan nganuman wala man nakasintro ang iyang una diha sa iyang pagdrive. Paglingi mga igsuon ay lubaong, paglingi sa pikas ay bato pagbalik. Hinumdumi mga igsuon ang dagan sa sakyanan, dili na nimo mapungan. Apan kung nakasintro ka, nakafocus ka, makabantay ka kung unsay naa sa unahan. Diha sa highway mga kaigsunan gikan sa Cab paingon sa Bae City, daghan kay na disgrasya kaniadto pagkabuntag-buntaw na. Labi na sa panahos kagabion. Ay doon na may daghan kay gi-repair kaniadto nga mga karsada. Usok ang dagan kay gabi na. Wala pa nakafocus ang una-una kay lubog-lubog na sang nilantawan gikan sa inuman. Pagkauma may igsoon, wa na'y gininawa kay ag nakutok. Igsoon ayaw himua nga idula-dula lamang ang atong gininawa. Ayaw himua nga ibalawala ramang sama lamang sa basura ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ikaw ug ako gimahal sa Ginoo. Kung gimahal ka sa Ginoo, ang pingi ang gihatag sa Ginoo nga mao ang imong kinabuhi karon. Ang pingi ang imong lawas, kay ang imong lawas templo na sa Ginoo. Mao nay puloy-an sa Holy Spirit. Ikaw ug ako gihatagan og kagawasan kung unsaon nimo paggamit ang lawas nga gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ayo nagugaw-gawi. Kay dinhi nagpuyo ang atong ang Espiritu sa Ginoo iso. Mauni simbahan, mauni templo sa Ginoo. Ayaw pasipante, ayaw umusari, ang pingi, alimahi, aron taas, umutunhay nagtaas-taas nga panahon din sa silong sa langit. Ingon dire mga igsoon, atong basahon ang Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 2. Ug unsay angayan natong isaligway, ug unsay angayan natong i-reject sa atong kinabuhi, unang-una kining atong sala. Kay ang sala maunay mo gunit nato, maunay mo nudnod nato sa kaalawutan sa atong kinabuhi. Dili nakaka-concentrate, dili nakaka-focus sa pagkamayos Ginoo. Even pag-adto sa simbahan, atras tabanti na ang imong mga tiil. Igsoon dili na ikalipay sa Dios. Doon na pa'y panahon, doon na pa'y higayon, na ikaw o ako magbag-o kanunay ato bangas Ginoo. Sa tanan nga naminaw sa Saint FM, sa 95.3, hindi sa Sitio Balog Barangay sa Tunili, wala milain nga gihatod nga mga mensahe. Mensahe maghatag ka natong kadaugan. Mensahe nga makapahinumdum ka nato aron ikaw o ako kanunay magiyahan sa atong Ginoo. Ingon diri igsoon, bersikulo 2 sa maong kapitulo Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 2.
Ingon diri mga igsoon, unahon ako pagbasa ang bersikulo 1. Usa kay gilibutan man kita niining dagkong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanang nakababag kanato ug ang sala. Dili gud ka ka-focus sa pagkamaayos Ginoo. Kung nagpabiling nagunit kanimo ang sala, guyuron yung ka sa sala, hantod ka mo back out diya sa pagpamalagan. Unsay giingon diri? Busa kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Ikaw ug ako left and right ang mga saksi nimo. Imong silingan, imong isig kataw, imong isig ka magtotoo ug mga katawhan diha sa katilingbanon nga kalihukan. Mauna sila mga saksi sa imong kinabuhi ug si kinsa ka atubangas Ginoo. Mahinungdan usa ka sayo bugat na nga makita sa uban. Usang sayo pastor sala. Kung makakumit kag sala, ang imong 1,000 kakamaayo nga nabuhat usa lang buguba niya na. Amen ba? Mao nga ikaw ug ako dapat mag-amping kanunay. Alimahi, tipigi, taguki sa imong kasing-kasing una-unang salabutan ang maayong mensahe gikas Ginoo. Busa gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala. Ay ang sala mao gani makababag nato diha sa presensya sa Ginoo. Nya naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga ato gisalmutan. Bersikulo 2, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Kung nakafocus ka, nakatutok ka ngadto ni Jesus, ang kinabuhi ni Jesus sama usab sa imong kinabuhi. Ang nabuhat ni Jesus nga kaayuhan pagtabang sa uban, mauusab ang nakafocus o nakasintro sa imong kinabuhi unang-unang salabutan ka. Adunay mga katawhan nga sama o kinabuhi o kinaiya ni Jesus. Malipay silang makatabang silang isang katao. Malipay sila nga adunay tao nga malipay gikan kanila pinaagi sa pagtabang. Mangita sila pamaagi, ilang gigamit ang ilang atensyon, gigamit nila ang ilang personalidad aron lamang makatabang sa uban ni atong nagkinahanglan. Naagoy tao nga sama niini. Manghinaot ko nga ikaw ug ako ni ug kitang tanan nga nakabalo sa balang kasulatan. Pagkanindot paminawon, linaw ug limpyo ang dagan sa itong kinabuhi dinhi ibabaw sa kalibutan kung ang tanang tao kasama niya na. Apan hinulumi si Satanas gihulog dinhi sa kalibutan gikan sa langit ug ang ilang trabaho mao ang pagguba, mao ang pagpangawat ug pagpatay. Kay naalagi kontrabida. Dili sa nindot ang salida kung walay kontrabida, puro lang bida. Apan kung dunay kontrabida, wow, mahimong mabulokon ang usak kasalida. How much more ang atong pagpangalagan, dili ni sa salida kung dili tinuday na ini nga ikaw ug ako mo atubang sa manan sa atong Ginoo. Dili ta ka pangulipas, dili ta ka baliban kung asa ta ibutan mo niya sa impierno ba o ngadto pa sa langit. Ayaw ipasangil sa usa ka organisasyon, ayaw ipasangil ni pastor o ni pastora, ayaw ipasangil sa bisan unsang sikta dinhi sa silong sa langit. Hinunoa, isinto ug i-focus ang imong una-una ngadto sa Ginoo, kay ang kaluwasan nimo ug ang kaluwasan kanako naas Ginoo, wala sa tao. Amen ba? Maghinaot ko kaano natay nakatunan ining sayong kabuntagon nga iyang hatag ka nato. Unsay giingon diri maigsoon, maoy ingon ang dos, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus
nga maoy gisandigan sa atong pagtuo. Kinsay imong gisandigan sa imong pagtuo? Kung dili gani si Jesus ang gisandigan sa imong pagtuo, mapakyas yun ang tao. Apan kung si Jesus nakasandig ang imong pagtuo pagsalig, wow, sigurado gyud kang adunay kabag-uhan kausaban sa dagan sa imong kinabuhi dinis kalibutan. Makaingon man ka, okay lang yun kayo, pastor, pastora. Nakasabot mi sa mensaheng Ginoo. Ug labaw sa tanan, dili na mo ikalimtan nga maayo kanunay ang Ginoo. Wow! Nga maoy sandigan sa atong pagtuo o tikhingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iya pag-antos sa cross, o wala niya iksapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross. Diba? Kung sa tawhanon nga mga panguna-una, o ingon biya ang tao, Jesus siya o niya namatay, Jesus siya o niya gibitay, Jesus siya gidaog-daog ras mga tao gidog sa kraang kilid. Wala niya kikaulaw. Kaya pwede niyang himuon ang bisa niyang unsang gusto. Sa diha nga wala pa siya magpakamatay dito sa cross, even gani ang mga parasiyo nakabalo na sa sunahuna pa lamang. Apan unsay ang gihimo, diingon siya, amahan ko pasayloa sila, kay wala sila nasayon sa ilang gibuhat. Ikaw ug ako dapat mahibalo ka sa imong gibuhat. Kay kung wala gani ka masayon, hinungdumi, questionable ang imong kinabuhi karon. Ayaw sugot igsuon nga maunay maghari ka nato dinis kalibutan nga kanunay questionable, nga walay insaktong direksyon. Focus ang atong atensyon diya sa pagkamayos Ginoo. Focus ang atong paglakaw. Ayaw paglingi ni wala ni tuo. Ayaw pag-atras. Kaya wala na'y panahon sa pagsibog o pag-atras. Hello. Mauna ni panahon na magseryoso tas pagpangalagat sa Ginoo. Kay seryoso siya nga mo panalangin kanimo. Hinong dumiikson. Himuon ko'y kang pinasahid sa umalabot ng mga panahon. Tingali dili man karon, apan hinumdumi, luyo sa imong pagpakita sa pagkamatin-anon karon. Sunod ni anak, matinud-anon usap ang Ginoo nga mo panalangin kanimo. Ang atong oras karon mga kaisunan, alas 5:30 naman. Manghinaot ko nga ano natin nakatunan. Manghinaot ang inyong uwas nga lagan. Kaado natay na po nga mahayang pagtulunan sa kinabuhi. Dapat ikaw ug ako nakafocus o nakasintro ng atong kasing-kasi ko na una diha sa pagkamayos Ginoo. Padayon igsoon. Sa imong nasugdan na trabaho para sa Ginoo, trabaho nga makaayo para sa imong pamilya, uban ang Ginoo. Padayon igsoon kay panalanginan ko kas Ginoo. Mag-ampo ta mga kaisunan, ato kining sirihan diya sa mga pag-ampo. Duyugay ko ninyo sa pipila ka mga panahon ato siyang pasalamatan ato kining takupan diya sa pagpasalamat ini nga sayo nga kamuntagon Nixon. Adlaw karon nga Sabado pizza 19 sa Oktubre sa tuig 2024. Panginoon ko, ano na tayo nakatunan o napupo nga may pagtulungan sa kinabuhi. Inyong ubos nga lagad kanunay nanghinaot nga matag karon og unya motubo ta o mulambot diya sa pagpangalan
alagad sa Ginoo. Mag-ampo tayo sa labing gamhanan o mahigugmaon ko ng Diyos Ama. Salamat o Diyos diya sa imong mga labot. Diya sa mga tunok o Diyos imong gikorona sa imong ulo. Imong kining sakripisyo o imong giantos alam kanamo aron kami mapasaylo kanimo Ama. Matinud-anon ka nagserbisyo kanamo. Matinud-anon ka o Diyos. Nga nagpanalangin di atong managmatinud-anon kami. Salamat Amahan ninitak na og dapit sa kabutagon nga imong gihatag kanamo o Jesus. Sa tibok na kang panimalay, sa among tulog ka mga anak, sa akong ugangan o Diyos, sa tanan na mo makaigsunan din sa bagay, sa tanan na mo makaigsunan dapit sa Pilipika, headed by Pastora April ni Agartor, sa mo makaigsunan diha sa dapit sa kangkoy sa mga Ilig family, sa kinabuhi ni Brother Mario o Diyos, sa kinabuhi ni Sister Roslyn, sa ilang mga anak. Himuan silang pinasahi o Diyos, na mahimo silang sintro, diha sa pagpangalagad nga na kanimo Ama. Sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, doon na sila mga panginahanglan para silang pamilya. Doon na sila mga obligasyon para sa pag-supply, pag-support sa ilang mga tag-usap ka pamilya Ama. Pagpaedukar sa ilang mga anak, sa ilang mga pagpananabahan, mga negosyo, mga sikanan, imong gibiyan kanila Ama. Salamat o Diyos nga din ang imong mga mensahe. Kanunay na mo nga i-aplikar sa mong kinabuhi din sa silong sa langit. Na mauni mo hatod ka na mong kadaugan, muhatod na mong kausaban, muhatod na mong kasiguruhan sa ulahing mga adlaw Ama. Salamat o Diyos panalangin ni ang matag sa kanila. Isang paman o Diyos sa akong papikas kinabuhi diya sa kisip. Na imo siyang pinasahi o Diyos. Imo siyang gihatagan o pabor gikan kanimo. Tungod kay imo sa nakita niya kinabuhi Ama. Luyo sa mga sakripisyo, luyo sa mga pag-antos, apan nagbunga kinikitan kanimo Ama. Salamat o Diyos ninyo nga David, magapamuhat ka kanunay sa matapusan. Walay lain na mong ituboy, walay lain na mong gibayan, kung dili ang inang pagkamalo Ama. Bisan pa man o Diyos sa tanan karon sa Facebook Live, sa ilang mga pagpanarabaho, sa ilang negosyo ng imong gipiyal kanimo Ama. Salamat o Diyos, panalangin mo matapos ang kanila. Bisan pa man o Diyos akong mga eksyon sa Manila. Doon na sila yung mga paminama. Lord, salamat Amahan. Ikaw ang among ituboy. Ikaw ang among ihimaya sa kanunay sa among kinabuhi. Labaw sa kananiling mao nga dapit, na panahid ka nagsuklay o Diyos. Padahil ikaw nagapatamayo sa mga kinabuhi. Kung ako tinig ikaw paabit ka sa uban, padiin ang imong mga pulot mga mensahe. Mawag among mahimong gabayan, mahimo na mong pundasyon sa mga kinabot sanglit kami nagapabot sa mong pagpadaya kami. Salamat o Diyos sa mga trabaho ng imong gibiyan kami. Salamat o Diyos sa takong pabor ng imong yahan kami. Salamat o Diyos sa mga pagsulat. Salamat o Diyos sa mga challenge na mabot ka naman. Yan himo na mong inspirasyon o Diyos aron kami malikod diya sa pagpangalagad nila kami. Salamat o Diyos ninigtak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo Ama. Walay lain na mong ikabalos. Walay lain na mong ikasukli nga kanimo sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos ninigtak na og dapit sa kabuntagon o Jesus. Tapos ka sa pagpasalamat ninigtak na og dapit sa kabuntagon Ama. Pinagi lamang sa imong bugtong anak o personal na akong amaluluwas. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maisoon, sa samang takna, sa samang higayon. Mag-uban-uban ta o mang-adlawa sa Domingo maisoon pizza 20 sa bulan sa February. Ang inaw ko, ako na tayo makatunan o makuha nga may pagtulunan sa atong mensahe karon. Inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM Radio sa 95.3. Ano na nagahatod o mga mensahe gikan sa pulong sa Diyos. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa administration manager Reverend Gideon Candelario,
Sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend Kane Ryan Pagkasaog. Ang yan usab ang inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulukot dinhi sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong Bahar Radio. Maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay para sa pamahaw. Inyong ubos nga lagat, manamilit sa Panginoon. Ang grasya sa Diyos kung ang pag-iabit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ng rasahan. Alas 5:38 na sa kabotaran. God bless everyone.